Samtang trabaho ug klase sa tanang level sa probinsya sa Eastern Samar gikanselar karong adlaw tungod sa way hunong nga pag-uwan. Diin pipila ka mga lugar ang nakasinati og pagbaha. Mubalik si Femari Dumabok sa detalye. Matod sa Public Information Agency sa Eastern Samar, 14 sa 25 ka barangay sa lungsod sa Taft sa Eastern Samar ang gibahaan karong adlaw nunod sa nasinating kusog nga uwan mugna sa shoreline. Sa kuha ni Maricel Ramirez Basada, nagsugod na sa pagtaas ang level sa baha sa barangay Bito nga ana sa tuhod. Daw nahimong sapa ang ilang lugar. Amo hindi dit barangay Bito. Ubos anam semento. Itbaha. Grabe. Pahita. Makita siyang post nga gabi pa nagsugod nga nasinati ang pagbaha nga misud na sa pipila ka mga kabalayan. Rescue operation gihimo sa taga BFP sa usa ka pamilyahan nga natrap sa baha sa barangay San Luis sa Taft. Susama usab ang sitwasyon sa lungsod sa Canavid, diin ubay-ubay usab nga barangay ang nakasinati og pagbaha. Matod sa tigpamaba sa OCD8, share sizes nga sa ilang talaan moabot sa kapino sa kalibo ka individual sa maong lungsod ang apektado sa baha. Nakasinati usab og pagbaha ang usa ka barangay sa San Julian, Eastern Samar. Sa ating po mga kababayan na malapit po sa mga lugar na may mga bantang panganib, lumikas po tayo kung mamarapatin po at kung mayroon pong abiso ng ating lokal na otoridad na tayo ba lumikas po tayo agad, lalo na po dun sa mga prone po sa baha at landslide. Para din po ito sa kaligtasan natin at sa ating mga pamilya. Ug tungod sa walay huno nga pag-uwan, gimando ni Eastern Samar Governor Ben Evardoni ang pagkanselar sa trabaho o klase sa probinsya karong adlaw. Apan wala malakip sa gikanselar ang mga trabaho nga anaa sa vital services sama sa disaster o delivery of basic services. Gibahan usab ang pipila ka mga lugar sa mga lungsod sa Villaba ug Mayorga sa probinsya sa Leyte. Ubani Clans Gabutin, Femari Dumabok, Balitang Bisdak.